If you are willing to sacrifice yourself for Jesus and for the gospel, you will receive abundant blessing in your life. Maayong buntag mga isuon. Ako di ay si Father Ruben Indona, kasamtangang nagtrabaho sa Office of Economic Affairs sa Archdiocese of Cebu, in charge sa property sa Archdiocese, o kabahin usab sa team of pastors sa parokya sa Our Lady of the Sacred Heart Parish, Capitol. O bani ako karon sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. Mga isuon, ang Ebanghelyo karong adlaw, si Jesus miduol sa iyang mga tinun-an. O si Pedro miingon, gibiyaan na namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Tubag ni Jesus, tinuod ka na, apan sultihan ko kamo, ang mobiya sa iyang igsuon, sa iyang inahan, sa iyang amahan, sa iyang balay, sa iyang kabtangan, makadawat og mas daghan pa nga panalangin niining kinabuhia. Ang gilitok nga mga pulong ni Jesus ngadto kang Pedro ug uban kang Pedro nga iyang mga apostoles nagkahulugan nga if you are willing to sacrifice yourself for Jesus and for the gospel, you will receive abundant blessing in your life. Mga isuon, ayaw og pagpanuko sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto kang Hesus ug pagahin sa inyong panahon og kusog alang sa pagsabwag sa maayong balita. Kay si Hesus manalangin kaninyo. Tinuod ang atong Ginoo dili mahutdan sa iyang pagka-manggihatagon. Kay ang Ginoo manggihatagon sukad kaniadto ug hangtod sa hangtod magpabilin siyang manggihatagon ug siya ang mohatag sa atong panginahanglan. Pero atong sabton, kini nagkahulugan nga dili lang usab material ang atong pangayoon diha kaniya. Hinunua, tinguhaon nato nga maangkon nato ang kinabuhing dayon. Kay mao ni ang pinakaimportante. Pasabot sa imuhang pagsunod kang Hesus o sa imong pagsabwag sa maayong balita ngadto sa imong isig kaingon, tinguha usab ang pagpuyo o pagbuhat niini nga maningkamot ka nga mamahimo kang role model ngadto sa imong isig kaingon aron sa susama niini ang imong isig kaingon madasing sa imong gipakita nga maayong panig-ingnan. Ikaw nakahatag og himaya og dungog sa Ginoo, ang imong igsuon usab maningkamot nga makahatag og dungog og himaya sa Ginoo aron kitang tanan makadawat og kinabuhing dayon. Amen.